Mayong adlaw kanatong tanan. Ang Emilio Chayes Tipona National High School nga gipanguluhan sa maapikon nga principal nga si Mr. Rodrigo J. Cayanong inubanan sa mga magtutudlo, magpadayon sa pagtudlo sa kabataan, taliwala sa hagit sa pandemya. Welcome sa atong Parents Orientation alang sa school year 2021-2022. Diri sa atong Parents Orientation, kini ang mga butang na atong paghahisgutan. Modular Distance Learning. Schedule sa pagkuha sa modules ug paghatag sa answer sheets. Paghatag ug learning package. Pamaagi sa pagkuha sa modules. Giya sa mga ginikanan para sa modules. Giya sa paggamit sa modules. Assessment o grading system. Mga pahinumdom sa kinahanglan nga mga gamit sa mga bata. Una, magsugot ang atong orientation proper. Paminawon sa nato ang welcome message sa atong mainabtikon nga principal nga si Mr. Rodrigo J. Cayano. Hi! Mayong adlaw kanatong tanan. Dili na gyud mapugngan ang pag-abli sa klase. Ako si Mr. Rodrigo J. Cayanong, ang inyong principal dinhi sa Emilio J. Tipona National High School. Malipayon kami sa inyong makanunayong pagpa-eskwela sa inyong mga anak dinhi niining maong eskwelahan. Ang mga magkutudlo nato, andam na nga mapatigayon sa maong pagtuon sa atong mga kabataan. Ug ang eskwelahan ug mga kagamitan niini andam na usab pagsugod sa klase karong Lunes, September 13, 2021. Alang sa usa ka hapsay ug haruhay nga pagpadagan sa atong klase, aduna kitay pipila ka mga guidelines nga angay natong masabtan ug angay natong buhaton. Gibitahan ko kamo sa pagtan-aw, paminaw ug pagsabot nining mubo nato ng orientation for the opening of classes aron ato gayong masabtan pag-ayo. Andam na ba mo sa pag-abre sa klase? Paminaw nato ang pipila ka mga butang nga dapat hinumduman aron mamahimo kitang andam sa pag-abre sa klase karong Setyembre 13. Ang Emilio J. Tipona National High School nagagamit og printed module alang sa mode of learning delivery para sa mga bata. Karong bagong tuig sa pag-eskwela, nagpabilin nga nagpatuman og modular distance learning ang tulunghaan. Apan, mamahimo gihapon nga magamit og blended learning depende sa kinaiyahan sa mga leksyon. Unsa ba ang modular distance learning? Ang modular distance learning usa ka pamaagi sa pagtuon nga kung asa ang matag estudyante tagaan og mga modules sa kada subject. Ug sa igong tabang sa mga ginikanan, igsuon, guardian o uban pang kauban sa balay. Tun-an sa mga estudyante ang mga leksyon nga nalakip niini. Atong timan-an nga ang pagkuha sa module o paghatag sa answer sheets mahitabo kada semana. Kiniusab, naka-schedule, matag grade level. Kada Lunes, mao ang grade 7. Martes, mao ang grade 8. Miyerkules, mao ang grade 9. Huwebes, mao ang grade 10. Ug Biyernes, mao ang grade 11 o grade 12. Ang pagkuha o pag-uli, magsugod sa alas 8 sa buntag, hangtod sa alas 4 sa hapon. Kung matunong nga holiday ang schedule sa pagkuha sa module, pwede nga sa sunod adlaw na kini makuha. Apan, kung ang adlaw sa holiday mao ang Biyernes, kinahanglan nga makuha na ug module sa Huwebes, ana nga semanaha. Ang matag-estudyante,
paghahatagan og learning package nga ang sulod mao ang una, modules sa kada subject. Mao kini ang panguna nga kagamitan sa pagtuon sa bata. Kini nga mga modules ginahatag kada semana. Ug dili dayon ginakolekta ug balik aron naapay mastadihan ang mga estudyante. Apan, dapat siguraduhon nga mauli kining mga modules human ang kada quarter. Ikaduha, supplementary work or activity sheets. Mao kini ang mga posible nga dungag nga buluhaton nga ihatag sa mga estudyante para sa mas lalom nga pagpamtin-aw ug pagpasabot sa mga leksyon. Pwede usab nga tagaan og supplementary video lessons ang mga bata. Apan, ihatag kini pinaagi sa mga online platform sama sa email, Google Meet, Zoom, Messenger, Facebook, YouTube, ug uban pa. Ug ang ikatulo, mao ang class program. Kini gikan sa mga advisors nga ihatag sa matag estudyante aron matagaan sila og giya kung unsa ang kinahanglan tun-an anang adlaw ug anang orasa. Alang sa pagkuha ni ining learning package o modules, kinahanglan na ang ginikanan, guardian o autorisado lamang ang muagto sa tulunghaan. Sa pagkuha ni ining learning package, siguraduhong masunog ang minimum health protocols nga gitakda sa IATF. Unsa kining mga safety protocols? Una, siguraduhon nga naka-face mask o face shield inigsulod sa tulunghaan. Ikaduha, kinahanglan nga magpakuha og temperature. Ikatulo, mag-sanitize, mag-alcohol o maghugas sa kamot. Ikaupat, magsulat usab kamo sa attendance o contact tracing form nga naa nahimutang sa entrance sa tulunghaan. Ikalima, sundon ang proseso sa pagkuha nga gitakda sa tulunghaan. Ikaunom, muagi lamang sa gitakda nga entrance ug exit sa tulunghaan. Ug ang ikapito, magdala og kaugalingong ballpen. Dungag pa niini, kinahanglan usab nga musunod sa address code nga patakaran sa eskolahan. Dapat nga magsuot og biste nga formal o casual. Siguraduhon nga dili musuot og biste nga sexy, mubo nga short crop top og spaghetti strap. Human nakuha mga module sa kada subject, pwede na nga magbasa o magtuon niini pinaagi sa giya sa mga ginikanan, guardian o uban pang miyembro sa pamilya. Human sa ilang pagtuon, pwede na sila nga mutabang sa mga pangutana sa modules o mubuhat sa performance o activities nga nakalakip niini. Kung naakamoy mga pangutana o pagpatinaw sa leksyon o activity, pwede ka mo makipag-istorya sa magtutudlo sa inyong mga anak pinaagi sa text o tawag sa numero nga gihatag sa mga magtutudlo, magmensahe sa group chat nga gibuhat sa magtutudlo, magmensahe nga personal sa messenger, makig-istorya sa personal sa gitakda nga pagpasa sa mga answer sheets ug output sa mga bata. Nakitay pipila ka mga pahinumdom sa mga ginikanan o mga estudyante alang sa paggamit sa modules. Ampingan ang paggamit sa modules. Bawal kinisulatan sa maskin asa nga parte niini. Siguraduhon nga limpyo
ug dili kini kumot inig uli. Mugamit ug lahi nga papel alang sa pagtubag sa mga activities ug performance nga nalakip sa kada modules. Basahon ug tarong ang mga direksyon bago magtubag sa mga activities. Siguraduhon nga matinuuron ang pagtubag. Humanon usa ang usa kabuluhaton sa module bag-o mubuhat og lain nga activity. Ang pagpasa sa output, performance tasks ug answer sheets, pagahimuon sa gitakda ng schedule sa mga magtutudlo. Sa pag-adto sa tulunghaan aron sa paghatud sa answer sheets, kinahanglan gihapon nga ipatuman ang safety protocols nga gitakda sa IATF. Human sa pagpasa, maghatag og feedback ang mga magtutudlo sa marka nga nakuha sa mga bata ug alang kumustahon ang inyong mga bata sa ilang pagtuon. Kini pagabuhaton pinaagi sa lahi-lahi na platform sama sa text, call, messenger o sa scheduled na parent conference sa tulunghaan. Ang Department of Education nagpagula og DepEd Order No. 31 Series of 2020 na nagpasabot sa bag-ong assessment and grading system sa new normal classroom. Pipila sa mga gamit na kinahanglan andamon sa mga estudyante mao ang yellow paper alang sa senior high school o intermediate paper alang sa junior high school. Kinahanglan usab na naay ballpen o lapis. Apilusab ang notebook aron makasulat sila sa mga importanteng ideya na makuha nila sa mga modules sa kada subject. Og plastic envelope para butangan sa mga modules na kuhaon matag semana. Mao kato ang pipila sa atong mga pahinumdum alang sa pag-abri sa klase sa Setyembre 13. Una kita magtapos sa atong orientation, buot namo nga ipaila-ila ang mga magtutudlo sa tulunghaan. Tulunghaan sa Emilio J. Estipona nagasuporta sa mando sa Department of Education sa pagpatuman sa Learning Continuity Plan bisan pa man sa hagit sa pandemya. Kami nagapanghinaot nga pinaagi sa inyong walay puas nga suporta at tuag gayud matuman
ang atong mga pangandoy nga para sa bata, para sa bayan. Daghang salamat sa inyong pagtambong ug kita-kita alang sa pag-abri sa bag-ong tuig sa pag-eskwela. Pagsama-sama, sulong edukalidad ay kayang-kaya.